Love, kanaya sa something? Ha? Ano sa'yo? Something, love? Something ba? Bibi na mong babaw. Kung saan man mong pangutan na, love? Love, kayo ko nimo. Gusto nga pala kay dalagi po sila lagi. Pangkuguon, juta ka ba? Love, dila kay kabatingong. Dila ko nimo, love. Agay! Love, uy, kisa may naingon ni mo nga dili ta ka, love. Dugay pa kayo kabatingong. Bilangan kayo ka sa ako. Alangan, ngilad kayo. Sige rin po kag-TV. Alangan na, dili mo po kabatingong. Wala mag-cry ko. Napaiwait, oh. Galambi, Rajod. Kailangan nilagay ko ni mo, love. Bilin ako ni mo siya-siyawan kung mag-cry ko. Dili ako ni mo, love. Love, kita ka, love. Uy, naunsa day ka. Promise, love kayo ko ni mo. Promise, 200%. Pantay ka, kano sa mata mapakasal? Patay, nagisigot naman ikasaling amawan. Daw kayo mo tingog. Umangga na kay balak mo pakasal sa ako. Namugoy balak mo pagkasalta ba? Wala lang jugoy kwarta. Magtigam sa ka? Oh, mga lakan siya ko. Hulugan ako tagjis tagadlaw. Kasweet niya. Ana, bayana ba sa love kita ka? Dili ka siya kuma. Love, ay sige kasanay mong pusil ba kay mong buto na? Ala kay sige, kilig ako. Ay, kita ng bagang oh. Napay mata nga ni silirap dito sumabaw. Ako po love po kaayo tika. Very, very much. Ay, love na ako yung hangyo sa imuha ba? Unsa man, magkigkig ka? Ay, dili na mao. Unsa man di ay? Love, pwede ibili na ni mong pusil, love. Umang laag ta. Kay makuyaw-kuyawan, mabuguntaan na, good. Nga, kung takasan na buko nimo. Dili mangguna katakasan ba? Naunsa day ka? Labay kay takano. Gusto ni mo nga dili na ko magdalang pusil. Oh, ay na pagdaladala og pusil, umanlaag ta. Kasi madakpan ka og pulis, wala ko'y lab. Sige, lahi na lang akong dalon. O sige, ay na lang nadala. Kanang lahi na lang dala. Okay, ako sa nangibutang dito. O sige lab, magulat ako ni Madria. Ay salamat, nadala ra dyan ako hangyo siya. Pakuyaw-kuyawan, magkuti ang pusil. Lab, ako nang gibilin. Lahi na akong gidala. Ay maayo, kay mo nang gibilin. Unsa lang po na mong gidala? Ini Ay, Diyos ko. Samurai manalab! Oh, samurai. Hain kayo. Pagkamatay, magyabo na lab. Kanina lang, God. Mura makog sa itsigwana. Naana ko. Pasilapan na yung trabuhan niyo eh. Mulukso na lang guro ko dari ay. Lawa